Maso ba? Waning bitrusan. Mitruson taning pagsukod aning bugas. Aw pilit man nino. Asa basin di po ni parehas bugas mo tubo. Dugay na kalihukan sa kalibutan. Pero magbuak og lubi. May pagidakdakag bato. Pay hagad. Ang karon ning hagad no. Oh. Puti kayo. Wako nakataga pero may ispitan. Supan. Duhat ko nga. Ako nagtulong. Tapos naman, usa ka kilog tunga niya, duha ka lubi. Kamay, pila ang kamay. Tulo. Kilo. Kamot lang. Ito kayo. Tingsi magkuhan ba? Mag-upos, murag kung sa'yo. Kasukol sa lubi, nawa na ba? O kagay kasukol. ang salaan, mawaas ka ha. Spasi po doy. Bili. Sapat. Ini makanya sapat dan siap-siap. Oh, kunog makalubag. Tupot kay di ko ka hunat to. Palit mo saan ko sa ang Daring trabaho ah. Dali. Kada na to. Ilan nakakilo na mong kamay? Sa pagkilog kuan. Kamay. Sa kakilog 1/8. Naman, oh, tagay-tagluan. Ano kay go mo? Kamis mo gumupay ng 1 kilo eh. Lawi. Pagkata ka, bukal kabuhi na ta. Tamis. Tangan na yung Sprite. Tayo yung Sprite. Busa ka. Tangan pa na mo. Sara. Ang diligikat. Bugat naman. Mori. Dugay kayo. Kasi yung saya mong upuan na now. Kasuot ang hangin mo. Oh, naroon ito pa ako. Ready na ang pilit. Pilit gid ay siya. Pure ba yan eh? Pure. Walang halong rice. Ano may kusog. Bilat. Oh. Rasa. Oh. Hindi maon. Timbulan. Ito. Tani pag Timbol na po. Last na lang. Last? Uy. Mix. Ito na, mix na siya. Mapay. Wala ito yun doon na. Mamay ka na siya. Kanan o.
Dahon saging. Piling nagparas ba to? Ba? Saging yun. Nindot niya. May dahon saging dito, wag ka nagkuha.